Masaligan ba nato ang Bibliya? Binuhat ra ba kini sa tao o pulong ba gayud kini sa Dios? Importante gayud ang tubag niini nga pangutana. Busa niining episode, andama ang inyong kaugalingon, samtang atong susihon ang pito ka mga rason, nganong masaligan gayud ang Bibliya. Gituuhan sa daghan nga ang Bibliya mao ang pulong sa Dios. Apan sa nagkalain-laing bersyon o nagkasumpaki nga pagsabot o paghubad niini, mahimo bang masaligan ang Bibliya? Mapamatud-an ba nato nga ang Bibliya pulong sa Dios? Ang tubag? Oo. Ani ang pito ka mga rason ngano nga masaligan gayud nimo ang Bibliya? Una, ang Bibliya mao ang numero 1 nga bestseller nga libro sa tanang panahon. Sumala kini sa Guinness World Records. Adunay 5 kabilyones ka kopya sa Bibliya ang nabaligya o gipanghatag sa tibuok kalibutan. Ikaduha ra niini ang The Little Red Book, quotations from Chairman Mao Zedong, nga nakabaligya og 820 million copies. O ikatulo ang Harry Potter nga adunay 400 million copies. Sumala sa United Bible Societies, ang Bibliya nahubad sa hapit 700 ka lengguwahe. Ang YouVersion nga Bible app para sa tablets o smartphones adunay 2,062 ka mga bersyon nga gihubad sa 1,372 ka mga lengguwahe. Wala pay laing libro ang nakatupong niini. Ikaduha nga ebidensya, ang Bibliya mao ang labing mahayluon nga libro sa tanang panahon. Sumala sa mga surveys sa Folio Society, the Library of Congress, o ang The Book of Month Club, ang Biblia mao ang labing mahayluon o maimpluwensya nga libro sa tibuok kalibutan. Usab ang ubang mga surveys nagapakita nga si Yeshua o Jesus ang labing mahayluon o maimpluwensyang tao sa tibuok kasaysayan. Dili katingala nga kining duha parihas ni gawas sa mga survey nga popular o maimpluwensya sa tibuok kalibutan tungod kay si Yeshua o Jesus mao ang pulong sa Dios sumala sa Juan 1:1 ug ang Biblia mao usab ang sinulat nga pulong sa Dios. Ikatulo, ang Biblia gidayeg o gipasidunggan sa mga leaders kalibutan. Pananglitan, si George Washington, ang unang presidente sa Amerika, nag-ingon sa Bisaya nga hubad, imposible ang pagdumala sa kalibutan kung wala ang Dios o ang Biblia. Si Abraham Lincoln, ang ika-16 nga presidente sa Amerika, nag-ingon, nagatuo ako nga ang Biblia mao ang labing maayo nga libro nga gihatag sa Dios sa tao. Ang tanang maayong butang gikan sa manluluwas sa kalibutan, gipadayag kanato pinaagi niini nga libro. Si Theodore Roosevelt, ang ika-26 nga presidente sa Amerika, nag-ingon usab, ang hingpit nga kaalam sa Biblia mas labaw pa kaysa kaalam sa kolehiyo. Ikaw pa, ang orihinal nga bersyon sa Biblia putli man o wala na sayop sa bisan unsang gisulti niini. Kadaghanan sa mga Biblia nga atong gikuptan karon mga hubad lamang sa orihinal. Busa dili kini 100% nga tukma gayud. Apan ang sakto nga paghubad o pagsabot sa Biblia pinasikad sa orihinal nga bersyon niini, dili mahimong mapamatud-an nga nasayop. Pananglitan, atong tan-awon ang ebidensya sa astronomiya. Naibalo ba mo nga ang dakong iglesia kaniadto nalibungan sa pagtuo o pagtudlo nga ang kalibutan kuno patag o dili lingin. Apan sa Isias 40:22 atong mabasa, siya mao ang nagalingkod ibabaw sa kalingin sa kalibutan o ang mga pumuluyo niini sama sa mga dulon nga nagabuklad sa mga langit ingon sa usa ka tabil o nagaladlad kanila ingon sa usa ka balong-balong nga pagapuy-an. Wala pa ang mga satellites sa diha nga gisulat kini ni propeta Isias. Apan ang Biblia nagtudlo na kanato nga ang kalibutan dili patag kundi lingin. Aniya pa sa Hub 26 versikulo 7, ang amihan iyang gibuklad sa dapit nga walay sulod ug ang kalibutan iyang gibitay sa walay gibitayan. Gisulat kini kapin libo ka mga tuig usa pa na diskubrehan ni Isaac Newton, usa ka astronomer ug physicist, ang may tungod sa balaod sa gravity nga nagapakita gayud nga ang kalibutan nagabitay sa walay gibitayan.
Busa sa larangan sa astronomiya, ang Bibliya dili mahimong mapamatud-an nga nasayop. Ano ta karon sa ebidensya sa arkeolohiya? Si Sir William Ramsay, usa ka English nga historiador, adunay pagduha-duha sa una bahin sa mga sulat ni Lucas, apil ang iyang record sa libro sa Acts. Apan sa iyang pagtuon sa kasaysayan o sa mga ebidensya sa arkeolohiya, iyang napamatud-an nga si Lucas nagsulat gayud sa sakto nga detalye sa libro sa Acts niadtong unang siglo sa panahon sa mga apostoles. Nagingon siya sa Bisaya nga hubad, aduna gayoy hinungdan ngano nga ang manunulat sa Acts giisip nga usa sa mga hawod nga historiador sa kasaysayan. Aduna usab mga scholar nga nagduha-duha bahin sa istorya sa kinabuhi sa mga patriarka kasama ni Abraham, Isaac o ni Jacob. Hangtod nga ilang napamatud-an nga tinuod gayud sila nga nabuhi sumala sa mga ebidensya sa arkeolohiya. Aniya pa? Sa Genesis 37, versikulo 38, atong makita nga si Joseph gibaligya sa mga igsuon aron mahimong ulipon sa Ehipto sa kantidad nga 20 ka shekels nga salapi. Unya, ang mga clay tablets nga nadiskubrihan sa maong lugar nga nagidad tukma sa panahon ni Joseph sa 18th hanggang 19th century BC, nagapakita nga ang presyo sa mga ulipon niadtong panahon 20 ka shekels gayud. Ani ang komento ni Nelson Glueck, usa ka arkeologo. Nagingon siya sa Bisaya nga hubad, mahimo natong masulti nga wala pa gayoy na diskubrihan sa larangan sa arkeolohiya nga mahimong makasupak o makabalibad sa mga nahasulat sa Bibliya. At ita sa mga ebidensya sa siyensya. Sa panahon nato karon, ang pag-ipon nga dili paminyo o gitawag nga live-in relationship, giisip nga mas maayo pa kaysa pagminyo. Tungod kay wala kini kalakip nga obligasyon o mas sayon para sa magtiayon ang pagbulag o pagbiya sa relasyon kung kini dili magmalampuson. Apan sumala sa mga pagtuon sa siyensya, sama niining Journal of Marriage and Family nga sinulat niya itong February 2001 sa Bisaya nga hubad, ang mga tao nga nag-ipon na sa wala pa sila nagminyo mas labing masulubon o mas dili kontento sa ilang relasyon kaysa mga tao nga niagi sa sakto nga proseso sa pagminyo. Mga higala, wala pa kini na diskubrihan sa siyensya, ang Bibliya naghisgot na bahin niini sa nagkalain-laing sulat sama sa Proverbio, Malakias, sa mga sulat ni Apostol Pablo, ug bisan pa man sa sulat sa mga Hebrehanon. Ang importansya og panalangin nga resulta sa sakto nga kaminyon og Dios nung relasyon na imantala na sa Biblia sa wala pa natun-an kini sa siyensya. Samtang tinuod nga makahatag og temporaryo nga kalipay ang pag-ipon nga dili kasal, ang pagsunod sa sakto nga tudlo sa Biblia bahin sa pagminyo mao ang makahatag og tinuod nga kalipay og panalangin sa usa ka lalaki ug babae. Sa laing topiko, kita nahibalo nga ang pagkasuko og kanunay adunay epekto sa lawas sa tao. Gipamatud-an kini sa daghang mga pagtuon sa siyensya. Apan sa wala pa kini gimantala sa siyensya, ang Biblia naghisgot na bahin niini. Pananglitan. Sa Proverbio Kapitulo 14, versikulo 29, kadtong mahinay nga masuko, may dakong salabutan. Usab sa Proverbio 17, versikulo 22, ang kasing-kasing nga malipayon, mao'y usa ka maayong tambal. Apan, ang usa ka masulubon nga espiritu, nagapauga sa mga bukog. Ang mga pagtuon sa siyensya, nagapamatuod sa gisulti sa Biblia, nga ang pagkapositibo o pagkahinay sa kasuko, makahatag og kaayuhan sa lawas o sa kinabuhi sa tao. Ato ta sa ebidensya sa propesiya. Adunay tag na sa Biblia nga nahitabo gayud hangtod sa pinakagamay nga detalye niini. Kini mao ang propesiya mahitungod kang Haring Cyrus sa Persia nga giila usab nga Cyrus the Great nga nahimong hari niadtong 559 BC hangtod sa 538 BC. Si Cyrus the Great mao ang nagpapauli sa mga Hudiyo gikan sa pagkabinihag ni Haring Nabucodonosor II sa Babylonia. Siya usab ang nagsugo sa pagtukod pag-usab sa siyudad sa Jerusalem ug sa templo niini. Apan usa ka gatos og 50 ka tuig pa usa kini nahitabo,
Gitagna na daan sa Dios pinagi kang propeta Isaias nga adunay usa ka hari nga pagagamiton niya nga gingan lang Cyrus. Atong basahon kana sa Isaias 44 bersikulo 28 nga nagaingon, mahitungod kang Siro, siya mao nga akong magbalantay sa karnero o magabuhat sa tanan akong nahimutan, bisan sa pag-ingon pa mahitungod sa Jerusalem, siya pagatukuron o mahitungod sa templo, ang imong patukuranan, igapahaluna. Usab sa Isaias 45 versikulo 13, gibangon ko siya sa pagkamatarong, og akong himuon nga matulid ang tanan niya mga dalan. Siya magatukod sa akong syudad og iyang pagabuhian ang akong mga hininginlan. Dili tungod sa bilin ni sa balos, nagaingon si Yahweh sa mga panahon. Daghang mga tagna sama niini ang natuman sa paglabay sa panahon sa kasaysayan. Ngano nga ang Bibliya makatagda man og sakto nga panghitabo nga malabot. Ang makagagahom nga Dios lamang ang makahimo niini. Siya lamang ang makakita sa mga butang umalabot sa wala pa kini mahitabo. O siya ang makahimo sa pagtuman niini sumala sa iyang gisulti. Si Sir William Herschel, usa ka British nga astronomer ug composer, nag-ingon, ang tanang mga nadiskubrihan sa tao, astronomiya, arkeolohiya, siyensya o propesiya man kini, mura og nahimo aron sa pagpamatuod sa kamatuoran nga anaa sa mga pahina sa Biblia. Ikalima, ang Biblia mo'y usa ka libro nga dangpanan sa mga tao sa panahon sa kalisod ug mga pagsulay. Si Terry Anderson, usa ka journalist o tigmantala, gikidnap sa Beirut, Lebanon niadtong March 16, 1985. Gi-hostage siya sa sulod sa 2,454 ka mga adlaw. Hapit 7 ka tuig. Sa unang adlaw sa iyang pagkabinihag, gipangayo niya sa iyang mamimihag ang usa ka Biblia aron didto siya makakuha og kusog og kaisog sa taliwala sa iyang pag-antos. Dili lalim ang iyang giantos sa sulod sa 7 ka tuig. Apan tungod sa Biblia, nakakat-on siya og kusog nga gikan sa mga makadasig nga pulong sa Dios. Labaw pa sa bisan unsang libro, ang Biblia mo'y usa ka libro nga makapalikon o makapahupay sa kalag sa tao. Si Robert E. Lee, usa ka general sa panahon sa Civil War sa Amerika, nagsulti, sa tanan nakong mga kalibog o kagulanan, ang Biblia mo'y naghatag kanako og kahayag o kusog. Ikaw no, ang Biblia wala na bungkag bisan sa paglabay sa panahon o ang mga manunulat niini nagkauyon. So ay kuha og 40 ka mga tao bisag asa aron mosulat og usa ka libro. Pili ka og bisan kinsa, magbalantay sa karnero, mangingisda, general, propeta, magdadala sa kupa og mga pari. Sa ibang una-una, makasulat ka silang tanan og usa ka libro nga dili magkasumpaki ang mensahe. Magkauyon ka ang ilang mga sinulat gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan sa libro. Dili mahimo, dili ba? Apan ang Biblia nga kombinasyon og 66 ka mga libro nga sinulat og hapit 40 ka mga tao gikan sa nagkalain-laing kontinente nga migamit og nagkalain-laing pinulungan sa sulod sa pipila ka mga siglo nga ang uban kanila wala makaila sa usa-usa. Apan dili sukwahi ang ilang mensahe mahitungod sa kinabuhi, sa mga plano sa Dios, sa mensahe mahitungod sa kamatayon ug sa pagkabanhaw. Parehas ang ilang mensahe ug wala kini magkasumpaki. Ngano ka ha? Tungod kay ang tinuod nga manunulat sa Biblia mao ang Dios. Pinaagi sa pagmando sa balang espiritu, iyang gigamit ang nagkalain-laing mga tao aron sa pagsulat sa mga libro niini. Gipamatud-an kini ni Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 hangtod sa 21. Sahing baluan kini una sa tanan nga walay bisan unsa nga tagna sa sulat nga nagagikan sa kaugalingon nga pagsaysay kay walay tagna nga miabot pinagi sa kabubuton sa tao kundi ang balang mga tao sa Dios mingsulti sa ginadala sila sa Espiritu Santo. Dili lamang kana, daghan ang misuway sa pagguba o pagpapha niini nga libro pinagi sa pagdili sa paggamit niini, pagkumpiska o pagsunog niini. Apan ang Biblia wala nalaglag kundi nagpadayon hangtod sa atong panahon karon.
Dili ba usa kini ka milagro o lig-ong pagpamatuod nga ang Bibliya dili ordinaryo nga libro? Mga Salmo, Kapitulo 12, versikulo 6 ug 7. Ang mga pulong ni Yahweh mo ay mga pulong nga putli. Ingon sa salapi nga inulay diya sa kasuhasan sa ibabaw sa yuta, giulay sa nakapito kapilo. Ikaw o Yahweh magabantay kanila, pagabantayan mo sila sa walay katapusan, gikan niining kaliwatana. Mateo Kapitulo 24, versikulo 35. Ang langit ug ang yuta moagi, apan ang akong mga pulong dili mahanaw. Ikapito. Ang Bibliya mao ang pulong ni Yahweh. Ang Bibliya dili pulong sa tao, kundi pulong sa Dios nga buhi. Sumala ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16 hangtod sa 17, ang tibuok nga kasulatan gibugna sa Dios og may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit nga maandam sa bug-os alang sa tanang maayong buhat. Sa dugang pangasulat ni Apostol Pablo, siya nag-ingon sa unang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 13, o tungod niini, kami usab nagapasalamat sa Dios sa walay undang kaysa pagkadawat ninyo sa pulong sa Dios ngayang hingdunggan gikan kanamo, gidawat ninyo kini dili ingon nga pulong sa tao, kundi ingon nga sa pagkamatuod, gayud, pulong sa Dios nga nagabuhat usab diya kaninyo nga nanagtuo. Busa mao kini mga higala ang pito ka mga rason nganong masaligan gayud ang Biblia. Bisag asa man ta mutan-aw, astronomiya, arkeolohiya, siyensya, propesiya, ang Biblia tinuod man og kasaligan gayon. Ang mga istorya nga gisaysay sa Biblia nahitabo gayud niadtong panahon. Ang Biblia dili libro sa mga tumutumo og mga sugilanon, kundi libro kini sa kamatuoran. Sa panahon nato karon, kundi kanunay madunggan ang mga fake news, mga mini nga magtutudlo o mga nag-angkon nga eksperto kuno, makahupay hunaw-naon nga aduna pay madangpan nga kasaligan o katuuhan o kana mao ang balaang pulong sa Dios. Ang manual sa atong kinabuhi nga gihatag sa atong magbubuhat aron magiyahan kita sa sakto nga pagkinabuhi. Busa ayaw sunda ang ginabuhat sa uban. Ayaw tuuhi ang ilang sulti nga ang Biblia sinulat lamang sa tao og dili katuuhan kini. Sunda ang gitudlo niini kay mao kini ang buhing pulong sa Dios nga makahatag kanato og tinuod nga kalipay o makahatod kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang Biblia mao gayud ang pulong sa Dios. Kasaligan gayud kini. Walay pagduha-duha. Ang pangutana karon mao kini. Ikaw, masaligan ba ka sa Dios? Ang tag-iya ba niini nga libro makasalig kanimo? Ikaw lamang ang makatubag niya ng pangutana. Kini Sir Well Campos og hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.